Pabukas na lang tayo ng pintuan. Oh, sige. Ako abrihan. Ay, may tao! Ha? Uy! Pati bay, nanulo migbaki. Nanulo mo baki. Sus pastilan na bawga ni panaan mo di ka kuha kinag isda de tarong de. Baki may pirmi broslak ani. Sus. Pastilan apay guma pating pugunga, gahe ke bunuton. Bay. Oh, bay. Ha. Oh, nagusam ka diha. Ay, nagko sa pana nako pati bawga sa pana uy ayo eh. Di ko pirmi ka kuha isda ni. Saan lang pana nimo? Manulo. Onde? Asa ka manulo? Anak ra ko sapa gud. Ani ka sapa ra diri. Gawa na bay. Ora gyapon gud akong ipangita ra baki ra mo gud kanang mga bakbak bao kanang bao ba. Mo laina na ato tas dagat manom kurong hapon kuyog ta. Oh gyapon dagat mo ra mang lami gyapon gud ana gud. Dagat bay. Makakuha pa kay mga kinasun dito diri sa baki laina. Kinasun. Nagkam sa kinasun diri sad kana mga umang day umang baka-bangkaan. Tapos kay pa di man na makaon bay. Ano sa gud kamo ready mo kaon akong kaon ko ano sa. Laina na bay. Na bay ka ila ka tong kuan? Ilang manang bika? Bika ka nang dapita dito. Oh, anong balay dah sa unahan? Oh, nga de. Yung anak ka po, katoy anak niya si Rosilin ba? Rosilin? Oh, nga de. Nauli gahapon. Ah, nauli nagi ka sa Manila. Oh, nasi si Kuyo po. Gwapa bay. Kita na ko. Wow. Si Kuyo? Oh, si X kayo. Na plano ta na ko mo adto dito ya. Kita mo ko nimo. Kuyo gon na kanako. Ay sa panuno na baki oy. Di sa ko bay. Ikaw lang. Bunta kay ron, no kag baki, da pagkagispat to. Largo ni gabi igod. Ikaw lang oy kay di na ko kuyog oy kay an unahon ko ni panud-an oy kay wa ko as balay ligi. Kada ako tughong do si kog tughong prima maka adto-adtoon pa hindi maluoy na to pakanon ta dito. Ah panunuan ang baki oy naunsa ato dito sa dagat to. Mauwam po ko ana labi na napo si kuyog. Oo, gani ato gani ila-ilahon para ko makaila sa taton niyang ketong kuyog niya ba. Gwapa ra ba kayo? Di sabi kay suod na niya gud kinang mauwo sa guligi. Ay habi ta ta pero ato lang testingan basi paday maluoy na to di. Sige pwede ra sa gumkuyog ng baga ang gagnaon. Basi pakan-on ba dita? Oh, pakan pero magdali ra ko kay manulo ko naon jud ako ni panud. Ay uy, sudan lagi. Ay ka problema ana. Kuyog ta atos dagat manuom sa karong hapon. Yab, basta ha. Lagi. Sige. Tara. Day, paliw lang niya kung kanya diha day hatay kay manghugas ako diri kasi sana di ka sa mga kahoy ra di ang gamit diri niya. Among abuhan, kalibangan pa jud sa ring manimaho pag nagtai na diha. Sige, ate, ako na bala dito. Ako na magpapaapoy. Sige, kay maghugas ako diri stinggan. Uy, pasensya na jud ka sa mong lugar ha kay sus ang kuryente diri minus jud kayo kahoy ra jud among gamit diri day. Oo, sa Maynila, grabe. Super mahal ng gasol. Sus, mao. Diri sa bawa sa diri bahal kaayo mo kahoy na lang yun. Hindi ka makaluto pag walang ate, walang pera. Mao. Buti dito tipid-tipid. Kahoy lang. Oo, mao jud tipid diri kay kahoy. Makakaluto na, kakain na. Okay na tate? Oh, okay na yan. Kung agya mata sa kusina dapit. Ari ta diri kita pahalata dito sa tubangan kay makita anta ito anta nga. Mo anta niya. Sang tanin na may sita o kanang murang tag nandulog baki anin dapita din on. Ay, dali daghan ri bay. Oh, may tao sud oh. Oh, no. Sila rong gistorya na. Tagalog lagi ron usa. Buong makagikan man nag-Manila. Dili ako dili. Ano bay dari ko ari bay. Wow. Ako pakit eh. Abda bay no. Nakita gid ulog yung paa. Ako gihan na bayo. Naina bakit at tao ani no, murag tag namuso ani. Sa mamisita ta ani. Malili ra ta ani. Lili unsa nato di sa tapasata. Masamot mauwaw ta ni masakpan ta ni no. Ay saba madunggan ta ron. Che. Tanaw bay, nadari bay. Kuha kayo. Oh, ni puti na po si Roslyn. Ni puti bay. Oh, puti kay paa na yung kuyog bay. Wow. Lo uy, kuha pa kay bay. Oh, mag Dragon Balls. Day, palihog sa kukuguhad an dito sa gawas day kay humana ko hugas. Doon ko lang itapon ti sa ano? Oh, diha lang sa gawas. Oh, sige, palihog ko. Sige. Guhad. Pabukas na lang tayo ng pintuan. Oh, sige. Ako abrihan. Ay, may tao! Ha? Uy! Tayo! Pati bay, nanulo migbaki. Nanulo mo baki? Ay, alit na may. Pati bay, napagibok ko bay, isga.